inday paminawa. Sa miaging yugto ning sugilanon ato naseran, nakurat sila si Allen ug Miko sa dihang nakita nila ang usa ka kahon nga kalit lang natagak gikan sa atop sa payag sa tiguang nga guba na. Ila kining gida sabay. Samtang si Roque misugo sa iyang mga tao nga susihon ang payag sa tiguang. Kung nganong nangadto ang mga bayot didto nga sila si Allen ug Mikay. Balik sa bahay ni Tara, wa siya sa dihang miabot sila si Allen ug Miko. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawad ang kalibutan. Nganong ibiyaman mo si Michelle sa ilam sa lamisa, Tara? Ops! Para! Nag-Charlie's Angel pa ko, no, mga ate. Ako bang giabog ang lalaki nga, mito nga dinhiuy. Ang sinugo ni Ma'am Virgie, kay pato na sa Kunutas Mansion, kay doon na tayo Miss Yuan. Aw di ay? Sinugo na ni Ma'am Birdie ang gisulti ni Michelle nga mo. Mikay, unsa o manato ning kinanadduhang kahon? Sama, ako ibutan din sa lamisa aron makakita ang tanan. Hala! Michelle? Si Lola man na! Ha? Unsa? Imo ning lola ang kahon? Ay pagtarong diha mahal oy. Unsa imo lula ba? Ako lagi na Lola! Hala, oy! Misamot naman kalibog og sinultihan Michelle, oy nga, naulian naman unta kahapit. Hello, Tara. Ano man Mikay? Hilam ha? Kaya gitutukan pa ni Michelle ang kahon. Hala! Basin gikimit ang iyang lula og naadiha ang apo sa binatay. Ako na Lola! Goy. Ilubong na ninyo ay! Basin ko ng apo gid na sa iyang lula. Ilubong na! Ay, kuwan. Ayaw na. Ayaw na. Ayaw mo pagdugay-dugay. Uy, Mikay, ate. Kaklaro na ng sinultihan ni Michelle. Iyan ang lula. Buti pa sabot. Apo na siyang lula na namatay. Ilubong na ninyo kay basin nagdanang sakit. Hilom, tara! Hilom! Huwag hinungtan ang ino na hunaw na ata. Ang ano nga makunod, ha? Kaklaro na, ana, ha? Iyan ko ng lula. Ato ning gubon. Unsa? Arong mahibaot ta kung siya suhudan na. Ato ning gubon ang kandado sa kahon. Oh, no! Hilom na ko diya, tara! Or kay kang may utak ka. Isuutan ang kaskahon. Saan ka di ate? Isuod yung taon. Di sa taon ko masuod niya, oy. Lubagon ko ng liog mo. Dito, sud banggod! Masod na? Masod? Sa Michelle, ha? Ay, ato na ning gubon ang kandado ay. Hello? Unsa naman, Lucas? Kumusta na ang imong lakaw? Hello, boss. Di na ko sa payag. Onya. Unsa na may imong nakita diha, ha? Boss, tunay na hugdo nga bahin sa payag. Mao ba? Ug unsa man na sa tan-aw nimo? Klaro dyan, boss. Kanunay na okay dire. Ito ay bahin nga wa pa mahugdo sa una na akong pag-ari dire. Nagkaroon na hugdo na. Mao ba? Sige. O kaya ka ng maong payag. O kutob sa butang nga imong makita diha. Dada. O, boss. Pero, Lucas, Boss, kinahanglang mag-amping ka nga way makakita nimo nga paryente sa tiguang, ha? may nga raman diri, boss. Kana gyud. Kuha ang tanang butang niya. Ug dada dire. O, boss.
na rin mong gida, oy. Ay man. Kanay. Okay, so bitaw no. Gamay rin kayo nagkahuno niya gidad di magbara di kabra. Abi na lang na, abi. Ang usama na nimo. Imo na bunalan, maguba na. Dili, oy. Sige, oy, ako lang ng ligwata ng kandado ining kahon. Sige, aron may bawo ra gyud ta kuno unsa o na pag-ambli ang kandado sa kahon niya. Ligwat. Nana! Hala, oy! Natatita pa! Nagkumpa na ang kandado. Gigulpaan na yun ko, ate! Mikay! Mabiyong lang ko, ha? Kay tingalig, unsay sudan na! Basin, apo gina sa tiguang, no! Panganda mo, ha? Kaya ako nang ablihan ang kahon. Tara! Michelle! Nakasailam sa lamisa. Ay, oy, bayan. Si Michelle, nahikap si Montel, oy. Tiyan sa bayot ba ho? Ilom niya, ha? Kara sa kataliling da. Ay, abi na multo ng makeup sa konti. El nga, bugnaw kaayo. Naos na mga na, ha? Bibi, ablihan na akong kahon, ha? Ay, di na lang papapiyang, oy. Bala nag mga demonyo na sa Pandora box ang mugawas diha. Sige na, Mikay. Ablihin na ng kahon. Okay. Yan na. A 1, a 2, a 3, Jaran! Sige na. Paulin na dre. Og dadaan ang mga butang sa payag nga imong nakitaan. Hala. Kaysa mo kasulti ni kuya? Ma'am, narang imong juice. Manang Luisa, Mm. gisugo rin ni kuya si Lucas sa pag-adto sa usa ka payag? Mura magtensyonado ng nouns imong kuya, Miss Ma'am. Mao ba? Basig doon ay problema sa payag. Unya, madayon Miss among lakaw ini ugma, Ma'am. Agdo na lang nato si kuya. Napa na siya nabisihan. Ay, hala. Mao man niya ang mga gamit sa pagtato sa tiguang. Bitaw no. Unay mga mahangit nga murag dagong, no? Aray! Kasakit na tanaon, oy! Unsa naman tara? Unsa man, ha? Tanaon nimo. Unsa man? Ate? Abo ba ang sud sa kahon? Ha, ikaw ba no? Magpatakaw lang jud ka. Ukab ng pa nimo eh. Dong! Unsa ko'y bayot ninyo? Bisan mao kita akong imagination. Mo na na. Michelle? Unsay mauna na? Mo man na sutlok sa ako. Ha? Uy! O siya? Unsay sutlok, Michelle? Naghimo na sa kay magkakaling pinulungan, ha? Sutlok. Mo na sutlok sa ako. Ay, Ay, nagtuki, ha? tusok di ay na. Tuslok? Anak ba, anak? Tuslok. Yatos. Sa ito. Mo na ginasutlok Sutlok. sa ako. Tuslok. Ay, nagtuki. Ay, ikaw na yun, Michelle. Sige, Beg. Yun sa man sa pagsutlok sa imo, di makasutlok ka. Ari-o. Sutlok diri o, anak ba? Hala! Mao din ay gigamit sa pagtato niya. Ako mauna. Si Lula Amadagde ang nagtato niya. Pero, patay naman kunong tiguang. Bitaw na. Mao na gisulti sa parinte sa tiguang patay na ni. Bubalik na sa payag. Ha? Magulan na sa mata rito. Pangitao na to ang gisundan sa tiguang sa tato ni Michelle. Sunog man. O sa? Gisunog? Maming bay, Oy. bayot ti ay.
ang iyang tatay kay wa malipay. Wa na. Gisira na sa diya ang iyang utok. Masarap na din ang utok, te. Gisira na ko, giguba, gisira, atindi. Ay, usba na to, gisira. Okay. Ha? Doy kadugan, gisira. Ha? Nya karo gisira. Oo, masira. Masira tara. Busa ikaw siradin ang utok nimo aron di masira, ha? Aron di ka magsigig sama-sama diya. Oy, ikaw ba? Bibiyaan lang nimo si Michelle Dines Bay, no? Ay da, ati uy. Misulti na magkuko ninyo. Nga akong gihadlok ang sinugo ni Boss Rocky. Aron, mapalayo siya din Bay. Kay, nakabantay ba siya nga? Doon ako'y kasulti. Unsa? Hain man ang mga butang nga nakita ni mo dito sa payag. Ale, boss. Akong isuot sa sako. Nakita mo ang sako dito. Mo ba? Sige. Iho-ho sa sahog ang mga butang sa tiguang. Nga imong nada. Boss. Oy! Mao na imong nakuha gikan dito! Tinuod ka, Tara? Ha? Nagduda siya nga. Doon na kay kasulti sa suwat? Ay, uy. Ay, nagsulti na good ni Michelle. Unya, kalit siyang nanuktok. Umahot to kay bright man ko. Ako siyang gihambat. Kaya nag-practice magbunuhay kong drama. O sa ganito yung tuyo na to? Ay, patuod na sa mansyon. Kay, suguon na sa da. Nangita mga ito ninyong duha. Unya, unsa may inyong imong gisulti ka to niya? Akong gingna nga tunga mo sa bayag sa tiguang sa atbang sa lawis. O sa? Nanabik ana sa taon si Rocky? Oh! Ano di mikay? O sa blima? Posible yun. Nga mangutana si Boss Rocky kung nag-unsa mi sa payag. Unya? O sa may problema, ano? Sultihan ninyo nga. Doon na mo gipangita dito. Tara. Ate? Dali, Rakwit. Nga naman. Padukla ko. Ngano dayte? Nasayop ko? Sa miaging yugto ng sugilanon ato nasayran, nakaila si Michelle sa kahol nga nada nila ni Miko nga kang lula amada kini. Unya dito sa mansyon, ni pauli na ang sinugo ni Rocky sa pagsusi sa payag sa tiguang nga nagtato ni Michelle og nagda kinig mga butang nga nakuykoy niya sa payag sa tiguang. Samtang sila sab si Miko, giablihan gid nila ang kahon og nakita nila ang mga gamit sa pagtato sa tiguang. Unya nahisgutan nilagbalik ang tao ni Rocky. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Musa Michelle sawat ang Unya, unsa may inyong imong gisulti ka to niya? Akong gingna nga tunga mo sa bayag sa tiguang sa atbang sa lawis. O sa? Nanabik ana sa taon si Rocky? Oh! Ano di mikay? O sa blima? Posible yun. Nga mangutana si Boss Rocky kung nag-unsa mi sa payag. Unya? O sa may problema, ano? Sultihan ninyo nga. Doon na mo gipangita dito. Tara.
te? Dali ra ko. Te, nga naman. Paduklar ako. Ngano, day, te? Nasayop ko? Pertig yung sayo patara. Idukol ko gugaw. Ngano naman sa... Uy! Pasagta ko na ko ninyo, be! Kung diin ko na sayop, ha? Saan? Saan ako nagkamali? Ate, uy! Mahal pa na gini ako magpunog. Dinukol ninyo, te! Pasabton ta ka, ha? Mahubag na dinukol. Ikaw na pasabutan niya, Mikay. Kay misakas tumoy sa kong buhok ang akong kasuko sa kamay utok ni Bayuta. Liin lagi ko masayop, ate, oy! Diin! Saan ako nagkamali? Ano yung resulta sa dinukol? Tara, oy! Naibagyo ka nga ato ng gitaguan si Michelle. Kikan sa tong amo. Anang si Roque. O niya, padudahon na noon ni mo siya sa tong mga lihok. Nagamping mo sa kong mga lihok, Mikay. Uy! Grabe yun akong amping, no? Nakakita ko na yun kong rason nga nung nagsulti-sulti ko sa suwad. Oh, hain mo kong napita masayop. Mikay! Ha? Idukol ra ko. Unsa naman sad? Kitiwasan ko ninyo na. Giunsa ka? Di lang taon ko masayop. Ay! Nutala kag diin ka na sayop? Mo na hinungdan nga gidinukol ta ka. Sa'yo mo na pagsulti sa tao kung hain mi o nag-unsa mi dito sa payag ni Lula Amada. Oh! O kain may sayop, Anna! Ikaw na sa dukol ka. Ay! Sugaw. Say pabuton. Hindi na ako malabot! Hindi na ako malabot, ini! Naana nilagyan mo panukol ako! Ay! Anya, asa naman, ha? Nahinom-nom magyug ka. Di ba? Nga ito nang gitaguan si Michelle, no? Uy! Kinumdum ko! Itaram din na. O dili maayo nga makunik na sa mga tao ang mga panghitabo ni Michelle de Renato. Halano? Si Halano. Nakagets na ko. Hindi mahimo nga. Makunik. Okay. Maulagi. One idokol, litiks dunggan. Halago. Halago yan doon ba nahinat paglitik ni mo. Mauna na. Busa sa sunod darang. Pag-ambing, ha? O yun ang pag-iskot sa mga lakaw na mo. Nakasabot ka! Yes, ate! Kawa ba hinungdan anang imong gidadin hilukas? Naay sayal sa tiguang. Naay sapatos nga way pares. Naapay sud sa koto. Unsaon makunin ako? Boss, niingon mo ka, boss, nga ipadani mo din ang mga butang dito sa maong bayis, tiguang. Nga importanteng butang ang gusto kong imong dadon din, he? Dili kay magdagag basura! Abi na kong basura yun ang imong tuyo, boss. Gago ka! Hala, kuhaan ang mga sagbot diha sa sahog. Ug ilabay sa gawas! Boss. Bisit ka! Bisit! Nagunsa magha sa payag sa tiguang ang duha ka bayot. Nganong miabot man siya dito. Pasig lagi taglaki. Hilom na! Lakaw na, Lucas! Gawas na din eh! Michelle,
Ano naghilom-hilom naman ka din his lawom si Bayabas? Kapoy man sigig nga. Oh? Hay! Mutubay ka na gyud ha? Og, nag-anam kag kamao nga musumpay sa akong mga pangutana. Naamang ko utok mahal. Wa pa man mabungkag akong utok. Di nila una ka ha? Mula ka mibalik si Alin. Uban ko mahal. Ha? Uban ko mahal. Uban ko ba? Mahal. Mas may tingali nga magpundo lang una ka din Ay, lag-uban na mo. Ay, uban lang ko. Pero kapuyan kag linakaw. Dili manggod. Uban lang ko. Naunsa naman sa niya siya, ha? Nagpagulbul na sod na? Ay, niya na ang pan nga akong gibalik kanina, Michelle, oy. Dili ko na, oy. Uban lang ko ako mahal. Tuwa na. Mulabog na tani. Tara. Lingawan na si Michelle kay mga lakaw na ta. Uban ko ba? Ay, pagkagahil ang uni mo, Michelle, oy. Mana man ang ulo? Ay, magigrambol, magana ka na akong bayhana ka. Unsa? Unsa ay magilito ka? Ay, klaro ha? Magigrambol sinako, kay gahi mo siya, oh. Yan na, paglalis na, tara. Ala, mahal, uban lang namo. Sabi na mo dali. Lupit pa ba ni mo ang akong mga pag-umangkon sa kaway buot, Michelle, oy? Awa, mahal. Nangaway na ko, bayot mahal. Ayaw pangaway, tara. Ay, wapit ako mga away. Nangaway, manggod. Mikay. Unsa man tani? Manglakaw ta o di? Oh, maglakaw tang tanan. Oh, unsa? Why ibilin din sa bahay, tara. Ilisin na ni si Michelle siyang costume nga musyo. Unsa? Maglalaki siya? Musyo. Dahil siya magbayot. Muna itong buhaton. Mula ka ganit ta, kinahanglan nga lalaki yun si Michelle. Siya mao si Musyo. Unsa man, Perji? Manang, wa pa ang mga bayot? Wa pa panggit kuya. Ako naman gitawgan, sir, pero wa man mutubag ang bayot nga tara, oy. Oh, imo na lang ginang atuon sa ilaman nang. Ha? Uy, Ma'am Day, may tingali nga kanas maripos ang pagtuon nito, oy. Aron magamit sab na siya. Hoy, ikaw! Mariposa! Sabi rin bayota. Unsa mga? Masugo pa ka, ha? Aw, kuya sugoon. Lakaw! Adua mga bayot mong kauban. O, ayaw pagpauli din kung dili ni mo sila mada, ha? Ato puyo sa ila kung di sila mo ani. Aha? Ha? Nakabati kas gisulti ni kuya, Mariposa? Sige kag ha? Uy, miliraw manggon ng imong mata diya, yot. Ay pabuang-buang diya, ha? Bitaw! Ayaw pagbuang-buang. Ha? Ayaw pabuang-buang yun. Kaya kita kain ha? Ay! Pistola! Oh, pistola ni. Huwag mo boto ni. Ay, hala! Naday kayo mabuto, sir! Ato na ko, sir! Ato na ko sila, sir! Ay kung mga sinyalan, ba ini mga bayota, oy? Pahibawa na yun ko kung moabot na ang mga bayot. Ay, kasiwat naman nining dapita, oy. Unsa? Siwat na kayo. Klaro. Nga na may kabayabas sa unahan, oh. Doon sa payag ni Lola. Kaunti yabas. Na, dami ani mo, Michelle, oy. Kaon na may nailhadi mo. Kaunti ko biyabas, Ay, oy. ay, ay. Ala, tara.
Lakaw. Ubanin si Mosyo, bantay. Ano, oy? Ako na hindi mo ibubantay ini. Ni Michelle. Ay, Unsa? Mosyo. Klaro ka, oy. Mosyo lagi. Naunsa man ka. Sige malang kagreklamo taon tara, oy. Sige. Ikay o kay ana mga kanang natumbang bungbong sa payag, ha? Ano ba? Dili ko. Madawat ang kuko. Bago na ba ko manikyo? Ay, Mosyo! Hi, Mangkal! Mosyo! Dali nagtaw. Kita'y mangukay og usab sa payag. Naliling! Ayaw pagsaka sa bayabas, ha? Uy! Nagunsa mo ka diha sa dakong bato? Naghilak ka, Mosyo? Ngano naghilak man ka? Unsa man? Natunog ka? Hoy! Tubag, Mosyo, oy! Lula! Nangita kasi mong lula! Sa miyaging yugto ning sugilanon ato nasayran, nakahukom si Miko nga mobalik sa payag ni Lula Amada og namugos gyud si Michelle nga mukuyog nila. Mao nga gipakuyog na lang siya ni Miko. Samtang dito sa mansyon, gisugo ni Rocky si Mariposa Bayot nga apaso na sab sila si Miko aron padtuon sa mansyon. Balik ang Miko ug mga kaubanan, miabot na sila sa payag ni Lula Amada. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Pagbatia, gipadayon pa. Naliling! Ayaw pagsaka sa bayabas, ha? Uy! Nagunsa mo ka diha sa dakong bato? Naghilak ka, Mosyo? Ngano naghilak man ka? Unsa man? Natunog ka? Hoy! Tubag, Mosyo, oy! Lula! Nangita kasi mong lula! Hello! Mosyo, ay pagsigigilak, ha? Kay, ako na sa basangin na nila nga. Mahila ko nimo. Hoy! Paminaw, good. Lalaki ba yan ka? Dili ba yan na mohilak ng lalaki? Tanawang gipayan natong kahoy, nabungkag. Doon na may ukay din yung dapi tagaw. Unya tanawang yuta. May mga sako din Buti pa sa mga. Nga doon na may anhi, sunod na to. Ikay! Oh. Ale, tabang mo! Ang bayot. Mising gitasan. Tara! Tara na sa na diha! Tara! Hala. Nga nang ikaw kaya nasampa manitara. Tabang! Tara! Nausa na masab ka? Tinawa sa Mosyo! Miyak ka sa yuta! Mihila kong bayo! Mahal? Mahal naon sa magka?
Anong naghilak man ka, ha? Ano? Naunsa na sa mo din, ha? Gaw, tanawa si Michelle. Naghilak siya maayo. Kanina, nagsayo na siya gilak. Oh, nagpanangpit sa iyong lula. Unsa? Lula ko no. Mahal, naunsa man ka. Doon na kayo na hinumduman sa imong lula? Ha? Doon na kayo na hinumduman? Doon na din kay lula. Ay, kisam na si lula ni mo. Ugo sa mayangan, ha, Michelle? Tubig. Kinalam kayo nun siya tubig. Nakaw, tara. Pagkitang tubig ka mainom dito. Saan ka bang magtubig? Sabay? Bisa ka sa dalni. Ay! Lagi na lang ako! Nagpagol ba sa katara? Hoy, Manang Luisa, Oh, ma'am, doon na kay isugo. sa imo huna ba? Matunong ka to si Mariposa sa tong sugot niya? Na, ambot lang ka ha, Miss Oy, kay naduda naman hinuon ko slihok anong mariposa. O sa may magidudahan anak niya? Kuan, mura man na siya dunay gamay. Susda, dili kay gamay ra, oy. Murag dako-dako ginagdiferensya sa Mariposa. Hahay, mayon tag, madana ni mariposa sila si Mikay, oy. Maog yun. Kay kung dili niya mada, kita na lang gid amo adto sa bahay ni Tara. Unsa? Ay napaghilak, mahal. Lula. Si Lula. Si Lula. Dakoy. Ay, naman restaurant ng isugog tubig, oy. Ganun na hinumduman ka ni Lola ni mo, mahal. O sa may nga ni Lola ni mo, ha? Lula. Ah, Diana, ang tubig! oy! Butong manggunang dani mo. Mayaman kayo ang kabayan din oy! Nagkuha na lang kong butong sa Pilipo nga lupi. Oh, kay kana mo pa nga lupi ba? Unya, naman tayo dara sundang. Aw! Pak! Fresh nga butong ang labas! Sige. Ipainom na ng Michelle Mikay. Mahal, inom na ning butong, o. Aron muluag ng imong dughan. Lula, Amanda. Na, Lula Amada. Lula, Amanda. Hala, nahinumdum ka na ni Lula Amada? Ang tagiyaan ng payag na naguba? Lula, Amanda. Klaro juga kayo nga nakailat siya, Mikay. Bongga! Anam-anam na yun nga. Nabalik sa niya pangunahuna. O kanyang memories. Michelle, unsa pa imong nahinumduman, ha? Hindi patay siya. O, unsa? Agoy, kada kong krimen. Laing krimen na sad. Oh my God! Bigurot lang ang tuhod, mga ate. Kinsa may nagpatay ni Lula Amada? Kinsa? Mumu. Mumu. Naman sa kanang ibong momo taliling ha, Michelle Mosyo. Kung ganong hutun man ni mo glitok ang yongon. Aron, maglibog yun ang mga tao, ti. Nga makabati, kano sa kitinood yan nga. Mosyo siya karon. Kaya Kay lalaki ng iyang porma. yes.
Mahal, musyo. Unsa may dagway sa may patay ni Lula Amada? Siya! Siya may patay! Ay, tudlo ha? Tara, ikaw ang mipatay ni anang Lula Amada. Dili taon, oy! Siya ba? Dito ba? O siya! Ay, salamat! Bungtod na iya gitudlo. Kisa may ngan sa may patay si imong Lula Amada. Ang mumo lagi. Kapoy ko mahalay. Mura! O niya na pahuway na ibisil niya na. Audo ng musyo. Sulti, una mi, kunoon sa pay imong nahinumduman sa panahon nga gipatay si Lula Amada niwa. Dagan man ko. Oo. Midagan ka? Hado ko mumo. Sakit ako likod. Tug na lang ko oy. Sige. Matawag na lang ka? Sige. Pamaulit na lang mo si Tara. Ani ko tog. Ay, ani siya matugon, no? Misandig sa punuan sa bayabas. Sige. Bantayi siya na Tara, ha? Og bugawi sa lamok. Unsa? No, saan naman sir ka? Mo reklamo na sir ka? Dili man. Ay, magunsa pa man di ay mong. Doon na pamiog kayon sa payag ni Lula Amada. Ikaw, na okay naman itong usab ang mga butang din. Wala mo tayo makitang murag kapos sila na ito, ikaw. Maugyad. Pero wala masayang itong pag-ani. Kaya doon na tayo laing nahibawan. Ang unsa man? Si Michelle. Saksi sabsiya sa kakrimin ka. Parehas ni mo. Oo. Parehas magigingatan si kinabuhay. Og kay kadtumang rookie ang nangita niya, posible nga. Posible. Nga siya ang kriminal. Gaumi ko. Marda ko magsayop ning imong pagtago rin ni Pita. Mo problema manawon ka anong masil. Doon na ni rason daw. O kung sa may rason ay. Ang rason ini, nga kinahanglan tabangan ako si Michelle nga masulbad ang iyang problema. Usa? Mao na nga komisyon ni Dupita ko. Di man ako masulbad ang ako kaulingong problema. Pero may na lang nga masulbad ang problema ni Michelle. O niya. Unsa may sunod atong buhaton karon? Mamauli lang na ta. At ta sa bayan magplano sa angin natong buhaton. Oy, miss. O pag yun ang mga bayot? Na, wa pa man gyud Miss Virgie. Ay, musayo ra ba mig pangabli ron sa barda? Kalagot, baya, oy. To, adun sa naman. Ang mga beautician nga imong gi-contact, kompleto na? Oh, Miss Virgie, ako na silang nakontak. Panguhaan na tog beautician ng ubang parlor, miss, ay. Dali mahal, gunit akong maayo. Naluya na nung kaghinilak. Nanghubag ko ng mata sa imong boyfriend ni Kai. Ay, asas. Ayaw ang bungot ni mo, uy. Ato na lang tatangon, be. Ayaw. Naon sa kagawali? Tanawa sabay. Ay! Oh. Uy, salamat
Mariposa? Mariposa? Ganong niya ka, mariposa? Sa miaging yugto ning sugilanon ato nasairan, nagkagubot ang mga bayot sa dihang mihilak og maayo si Michelle nga nagpaninggit og lula. Si Lula Amada ang iyang buot ipasabot. Labi na gid sa dihang misulti kini nga gipatay gid si Lula Amada og mitudlo kini sa bungtod nga maoy kriminal. Unya na mauli na sila aron adto na sa bahay maghunahuna kung unsay sunod nilang pagkabuhaton. Mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Pikas, aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Musa Michelle. Dali mahal, gunit akong maayo. Naluya na nung kaghinilak. Nanghubag ko ng mata sa imong boyfriend ni Kai. Ay, asas. Ayaw ang bungot ni mo, oy. Atra na lang tatangon, be. Ayaw. Naon sa kagaling? Tanaw sa bahay. Ay! Salamat ka ni anak mo! Mariposa? Ganong niya ka, mariposa? Tabangin ko ninyo! Tabangin ko! Naiiyon kayo ko! Wala no. Ay, Jai, mariposa. May dagang kahoy, oh. Anong mangita pa maka-CR? Naapat nga rin siya seremonyas. Narang CR, oh. Halawi. Kay bulungan, sab kay ka mariposahak ka. Di na lang yung ka makalili kung asa ang CR. Inanglam yung malangis tagbay. Nakaunay. Pag siya na dito, aron masulti ka kunon sa itoyo ni mo. Hello. Oh. Unsa? Ready na gyud ang tanang butang para sa pag-pick up? Asa mo ka karon? Okay. Sige. Mga bayot gihapon ang mo pick up anang maong mga butang diha. Oh. Sige. Oh, isod ko og banga ang kwarta. Isod ko og banga. Sige, bye. Manang Luisa, manang! Dong Roque! Boss Roque di ay. May isugo ka na ko, Boss Dong, sir. Ready na ang inyong pick-upon ugma. Ni ana ang address. Mao gihapon ni Boss Roque. Mga gamit sa parlor gihapon Oh, ang mga kahimanan ni sa parlor, manang. Mga likuranan. O kinahanglan, ampingan ninyo ang duha ka bag-ong lingkuranan, ha? Nga dili matatsahan. Kamugyod ang makatilaw nako kung matatsahan Ay, no problemo, boss. Ampingan ang duha ka lingkuranan sa parlor. Bahala na ng ubang mga butang. Basta ang duha ka lingkuranan, muabot yun din. Nakasabot? Og do na sa mo'y banga nga ihatag ni Franco. Franco na sabang musugat na mo, boss? Oh, Franco ang pangan. Og niyang yang now. Timan niya. Uy, giahak. Mura manigs palito, boss. Uy. Mao nga, dali ra ni siyang mailhan. Kay daot kayo ni siya, ha? Sige. Andama na ang mga bayot. At ba?
Unsa man manang? May abot na ba sila? Na, wa pa man gyud in town, Boss Rookie. Oy, wa pa man sa mabalik sa Mariposa gani. Tuwa pa to siya sa bahay nila ni Tara. Kadugay bang migawas anang Mariposa sa CR, oy? Bitaw no? Nag-unsa man ka na siya diha? Oh, si Mosyo. Nawa man din sa luyo. Ay, ito na sa sud sa bahay mi kay. Murag siya nahadlok ni Mariposa. Oh, mas mahinuon. Haya-haya, Unsa man, girl? Nahuwasan na ka? Oh, nawasan na yun. Anong niyaman ka mariposa? Unsa may tuyo na mo din, he? Ipakuha mo ni Boss Rookie. Unsa? Halo no? Halo? Wa lang yun sa manawag? Iba siya mo sugot, kaya di mo wanto, mga niya ako. Mao ba? Nanaing na lang una si Boss Rocky nga. Mo-absent lang una mi. Ako, dili ko mo absent. Aw, si Tara lang ang dadang. Kami doon si Mikay ang mo-absent. Mao ba? Paningkura ko diri ha. Nung milingkod man noong ka diha ha, mariposa, nung nilingkod ka. Di mo ko makabiya din eh, kung di mo mubad akong tulo ha. Matog na lang ko diri. Namoy bahaw di ha? Unsa? Kangayan ba yan imong isod sa lungon anang imong piyong-piyong diha sa lantay, oy, Mariposa? O gano'n lang kasulti man ka. Hindi ka mahimong mo pauli dito sa mansion kung dili mi kauban. Ang mapusilan niya ko ni Boss among gwapo. Ngano di ay? Ingon man siya nga, di ko makauli dito kung dili mo tulon ako ba da? Unsa? Yungit lang ko, mao. O nga, ani lang ko diri sa lantay maghuwat ninyo. O niya, kay ma-absent man mi. Aw, ani lang ko din eh. Pagkadalang taon ko ninyo, ha? Sabay ka maribosa mo eh. Nayabag na ka. Unsa man mga ate? Ako di siya itugmod. Birahon di ay. Kay ako na may muuban niya. Bira ha? Ay, dali. Ay, mama! Mama, di mo ko nabayag! Di ka dito muli dito, kung di mo makumbito mo ba ako? Ngano laging dili man ha? Eh, pusilo ka din po sa among gwapo, kung di mo kauban! Unsa? Mama! Mama, tapang! Pabalhin taon sila na ako! Unsa? Ay, yung taon ko po, kabalik sa mansion, kung di mo muban ako, maluoy taon mo, mama! Ay, sa ato pa bayot. Kung ang ganang urgent ang iyang pagpaadto nato dito sa mansion. Maong yun. Maong nga, ubanin taon mo na ako. Usa mo iya tumahaton dito ay? Anong patuon magkita sa mansyon? Murag sugulo sa tanila. Usa, uban mo na ako. Dili. Mama! Tabang! Tabang! Mapusila na ko ni Bosa mo. Nakur ba kayang ginuklok? Mama! Mama! Kasaba ba rin? Duha naman hindi maklaro ay! Hilom na! Sige! Sige lang kayo! Para mahilom ka, mauban minimo! Mama! Ay, salamat! Salamat, Mama! Isa ba? Salamat, Sikay! Ay, kugas ha? Agoy! Ay, sorry. Sige, tara. Dali na. Mangandam ta. Asa man kami kay? Manangit siya ko sa kumosyo. Mosyo? Oo, Day. Katong gwapong Koreano nga kauban na mo. Mautang yang mahal. Ngosyo, yang uyab ba? Oh, kanto ba? Oh, siya. O gaya lang yung pagsaba-saba, ha? Mama! Oo, mahilom na si Mariposa.
Niyaram day kas kwarto. Lakaw ka, mahal. Oo, mulakaw lang una ko ha. O ikaw, na may pagkaon, kaon lang ka ha, kay adto mi silang Boss Rocky. Sa mumo? Nagkaila ka sa mumo? Oo. Sa mumo. Sige. Bantayan lang nako ang imong kaaway. O garon magkabantay ta kung unsa iyang lihok, aw ato gid siyang bantayan. Para makahibahot ta. O ikaw ayaw kadlok dinhi ha. Balikon lang tika. Balik ako, mahal, ha? Oo. Di may tabong dit ka balikon, uy. Kay mahal taman ka. Tanood ka, mahal? Mahal ko nimo? Oo. Mahal gid kay ta ka, Michelle. Ay! Tama! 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 May nahitabo sa gawas. Sa miaging yugto ng sugilanon ato naseran, naabtan nila ni Miko ang bayot nga si Mariposa nga nagkuha nila ni Miko. Pero sa diha mibalibad si Miko nga dili siya muuban ni Mariposa, mikalit og singgit og hilak si Mariposa. Mao nga miuyon na lang si Miko nga muuban sa mansyon ni among gwapo Roque. Mao nga nanamilit na si Miko kang Michelle. Mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Sa'yo man kining pagbatia, gipadayon pa. Mahal? Mahal? Uy, niyaram day kas kwarto. Lakaw ka, mahal? Oo, mulakaw lang una ko ha. O ikaw, na may pagkaon, kaon lang ka ha, kay adto mi silang Boss Rocky. Sa mumo? Nagkaila ka sa mumo? Oo. Sa mumo. Sige. Bantayan lang nako ang imong kaaway. O garon magkabantay ta kung unsa iyang lihok, aw ato gid siyang bantayan. Para makahibahot ta. O ikaw ayaw kadlok dinhi ha. Balikon lang tika. Balik ako, mahal, ha? Oo. Di may tabong dit ka balikon, uy. Kay mahal taman ka. Tanood ka, mahal? Mahal ko nimo? Oo. Mahal gid kay ta ka, Michelle. Ay! Tama! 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 May nahitabo sa gawas. Kinahalan siyong ko na sa gawas. Bubalik ako, mahal, ha? Daw, nausan mo sa ning bayuta, eh. Nanong kalit sa siyang bisinggit. Nausan mo sa kaning bayuta. Mama! Mama! Tabang! Tabang, mama! Hoy, bayot! Ano sa mangko? Anong mitsama mo ka nga? Nagtutok ka na yung cellphone. Mariposa na unsa naman taon ka, eh. Nasundan ka na dautang espiritu, ha? Nga nung mahadlo ka man kanina yung cellphone. Tubagan na. O salita mo din, eh. Nanong mityabaw man si Mariposa. Ay, nahadlok sa nanawag ka na yung cellphone. Tabang! Tabang, mama! Ambi, Tabang, mama! ako ito ba? Hala, among gwapo mo lagi ning nanawag. Hello? Nga nung dugay man kang nakatubag, Mariposa. Usa man, papusil ka, ha? Ay lang sabdahan pa mo, Sil. Oy, among gwapo. Mawa na yun ang imong kagwapo, ana. Padong na mi diha. Nalangan lang si Mariposa kay nag-LBM. Unsa? Mo na among gwapo. Naglain gyud ang yantiyan. Pero mo na mi og kumpleto mi. Maayo. Ikaw ni, Mikay? Yes, boss, among gwapo. Ako ni at your service. See you later, baboots. Gi-o-vlog lahos ang cellphone ay. Laro! Kuya,
Kinsa mo to nakatubag? Si Mikay ang nakatubag sa cellphone ni Mariposa. Kay naglaing kuno ang tiyan sa bayot. Unya, muanhi na ba sila? Oh, muanhi na. O kumpleto kuno sila. Ay, kanida. Ganahan ko ani kay full force di ay. Tuwa day kuya. Moban ko nila og maaha sa pagkuha sa ubang butang sa parlor. Dili mahimo, Virgie. Ha? O gano dili man ko na mahimo kuya? Tungod kay peligro ang ilang lakaw. Unsa? Ug dili ko gusto nga maangin ka kun dunay mga kakulian nga mahitabo. Ha? Kay unsa mo kini lang kuhaon ugma kuya? Kontrabando. Unsa? Wala man sukod ako si boss among gwapo Mikay. Wara man. Busa ikaw, kalma lang diha. Ay lang kayo kataranta. Oh, okay. Ato na ta. Manamilit na ako sa kumosyo. Ay, hala. Wa ba gani ka mahuman og panamilit sa imong mahal, Mikay? Anong buot-buot man ka, eh? Nga kinahanglan man nga manugon para sa maayon unsa man ka, eh? Oo, te. Katingali mula ka ang iyang musyo. Aw! Usap no! Ay, labaro na ba ako? Ay, kalimot. Oh, sa puto na yang uyab. Shut up! Shut up, ha? Pagkapin ka lang. Musa, ayaw pagtabi og daghan. Aha. Mahal, wala ka na mi ha. Ug ikaw nang una kag pan o bahaw ha. Sige, Di ka mula kaw ha. dili. Di ka mo gawas sa bahay. Dili mo gawas. Og magpaabot lang ka na ko din mahal ha. Mahal. Paabot lang ko sa imong mahal. Sige mahal, adto na ko. Amping mahal. Ikaw sab, amping din he. Hala, nadug kay mga bayot, oy. Nindot gyud unta kon makalakaw mi ugma, aron kung doon na nasad may bonus. Kalami na malang yung ipanugal, oy. Hello! Oh. Madam! Ay, nanasabaan. Ay, salamat nga na ginang mga bayot. Madam! Yot! Madam! Kay, dili man mo biya si Mariposa. Kon, dili mi mo uban. Maayo kay ni ana mo, oy. Kay doon na tay kuhaon sa syudad ugma. Uy, hala! Musaw na sa Taguban! To ara. Sabay gubat ba, oy? Nalimot ka, madam? Nga nagubat man sa una na itong pag-adto sa syudad. Bitaw. May tingaling nato ni klaruhon, uy. Ay Ayaw da. ka malaka. Kay doon na mo'y kauban ugma nga bata-bata. Miss Virgie! Nga nung kinahalansad nga magdamig bata-bata. Di pwedeng guwang-guwang lang mo, Dad. Oh? Way lami. Way lami. Patakag timang.
Kinahanglan gyud nga doon na mo'y bata-bata. Kay tuliso na niya mas yung lakaw. O ganong tulisan man mi Miss Virgie? Tungod kay mga mahalon biyang lingkuranan sa parlor ang inyong dadon. Kinahanglang ampingan ninyo ang duha kalingkuranan nga inyong kuhaon ugma. Ay, lingkuranan na day ang among kuhaon ugma among gwapo? Ay, kagaw day sa mong kuhaon. Doon na pa mo'y laing kuhaon gawas sa duha kalingkuranan sa parlor. Pero, ang lingkuranan sa parlor ang labing importante. Mahalon gid na. Oh, mahalo ni. O bago pa din akong napalit. Busa, dili mahimo nga duna ni Tatsa, ha? Nakasabot mo? Aw, nakasabot mo lang? O duna mo'y dadon nga banga. Nga kinahanglang ampingan yun ninyo. Banga? Oh, banga. Tadyaw. O dili sa bahimo nga mabuak kini, ha? Ang tadyaw. Ang banga. Pamina mo. Dili mahimo nga mabuak ni. Ang tadyaw. Kay kuhaon ni sa musugat ninyo. Ang tadyaw? Ang banga. Unsa man sa sud sa banga nga among gwapo? Bahali na. Bali na. Mahimo dilawan namang gwapo. Ang muabli sa banga, patay. Alala, sige. Abli, ulit man. Di man mahilam. Diyan na mag-itubag. Dilawi. Maghuwat mo kung unsay akong isulti. Dili mo magbuot-buot. Kasabot? Kasabot mo sa among gwapo. Mahalon kaayo ang mga butang nga inyong dadon ugma. Busa, kinahanglan inyo gining ampingan, ha? Ang tanan gyud. Og ikaw, Mikay. Ikaw ang mutanaw kung natarong ba sa mga kauban mong bayot ang ilang mga trabaho. Nganong ako man among gwapo? Nga naman si Madam. Siya magkangamong mamasang. Ako, manager ko, oy. Pero kamo'y manghakot. Kamo ang mudaan ng banga, Sige, ugma. Sayo mong mga lakaw. Nga nang man sa kabusupag ni boss among gwapo. Ay! Siga kayong mata di, uy! Mura tag masuyo! Musuyop din ng mata. Kinahanglan natong ampingan ang atong mga butang nga daha. Lamig nga tingali kayo ng usa ka bangha nga bahalina nga itong dano. Lamig yun na kay... di ko na patilawan gud. Butang ira nagtabon ang baba ni Madam nga nagnganga nga na tugbi. Masuban na niya nagtaki. Nawa. Oo, unahan na si Mariposa si mong kilid ay kay. Ano naman? Makaon niya ka anak. Uy, kuya. Anong may hunong manta? Bantay mo. Na-checkpoint. Checkpoint? Checkpoint? Ha? Checkpoint? Kabata lagi. Nakatapila mo. Pulis. Nanay, pulis? Nga naman mo ng polis, ha? Tara. Tigore kong armas. Huwag yung pagliyo ka. Ansa? Wala. Dakpan ko eh. Agoy! Kapugno sa pistola sa sampo! Ayaw mo paglangas. Niya na ang mga pulis.
paminawa. Ganon do namang kay checkpoint sa maong karsada. Ang nangita na kini ni Miko, mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa wan pa mga sumpay ning sugilanon. Pikas aping sa kalibutan. Dalit sa RMN Drama. Ug intawon pasayloan kung nganong kanimo pa